Ikalan sananda nadanda mutut. Oke, Lukas buk kahapod ayat 38 gisambuat 42. Hiti na po nga ay minoboros. Dadamo ti Jesus ipananud-pananud di siya isuang gatindalanon. Korikot na di siya isa o kampung. Harasangulo na tandu ipinungaranan da Marta. Minonorimos siya dat itianan daw, iwalay daw. Ino pa'y tandu di nga harasangulo na tampinay, pinungaranan da i Maria. Marta o Maria. I Maria na patihom minirikaw dihirid somok kagakod di Jesus tinumilambus at makinangaw da panambarasan di pinalambus sa antakanidi. Nga i Marta no po sibuk sekali melayani. Siyaw. Dadamo ta i Marta no po nga sibuk sekali melayani. Nuno pelayanan di siya. Ongoy ni siya insomok di Jesus ang minaboros Tuhan. Kanang ko di o pusaw. Da ilan na patampinay ko nga papalagos daho dat melayani sa orang diri. May nadagay siya suhu da may panghupdoho kad i Marta. Ayat apat na po da miso nga simbar di Jesus kumadaw, Marta, Marta, tumongob ko o minsusakod o gumu o tamodon nga iso nohit o porlunudando. Maria na po nga minamili isiyad bahagian di bobos to sanong it angoyon it amu anu mantad daw it angoyon mantad di siyo. Ratian na po datilo nga ay mili datilod o kitad isuanggot sakira po mandati intangay lo nga o kita dati dot ilo na po kamo na malayani ilo nga kaubasan na dati ipoposa diadit pangakan-ngakan. Okay. Dam iya din nagyari bo. Koriko ti mo sitar da may lawat nga tok piso sarita ko pohom mayo ko po say milu kadit ikaruhanggi. Yadi kare. Koriko ti mo sitar nga sibuk na itiso da poposo sa dia. Kabaktian mangkud antakan da kabaktian sumambayang na nga tokom muradang-kuradang ikaruhang magonsok ko hiri dapur ki. Sayran pa di miagali nga kadi di martam suhu dagi ay Maria may uhup doho ka. Nga no kadi Jesus. Nakanoy siyo dat ay minamili bahagian dit bobos tasanong it tidak diambil daripadanya. Kamuin na po di tampinay peng kuramadiri. Tiyad di. Yati na po tiham ajarang ikanta daharot tilo po. Bobos-bobos ang masitar la rumikat may lawat. Nga ajarang mo sitar ka do rumikat may lawat apa poilo. Kaubasan na po nga popoilo. Nakura to popoilo. May do iyati na po nga kasadia tako. Ay kanudot mintoron teko ay hinoh takod hiri. Nga haron nagi may suway tujuan. Haron nagi suway kahiri di bo. Kadi mo napot lagi. Sayra napopopoilo takod pa yung kalawatan ko. Kadi mo sitar. Nga takay bagati tulun mo ki. Ati nga yaman takoy iwalay nga oromos.
Pati nga yaman taked ay sakasasadya da nunu. Jadi sera no pundad hara kapailan nga kaubi bagayo lodit kapurimanan datid di ba? Kaman kuno pa kaubi ki. Takon na po nakasadya nga tok. Ay hinimo sitar ka nga mumbal podid. Mong kudarang podid. Ay mangingimuhaw ko mangamas-ngamas irihi o biyanid di ba? Ngano kumbala kod insan dat kuidi borosan nam isayla. Iti na pa nga ikaw man kud kapurimanan takon na pati nga magyagal. Oromos sa walay daw kayo. Daho walay nga oromos. O gumugurangot walay daw ko. Daho walay nga o gumugurangot. No di katingayaman daw kayo. Oyo takay ti walay daw ko oromos. Daho walay nga oromos. O gumugurangot o gumukambawat tanganak kot sangin sasad. Oyo takon patid ay sipiswayan. Kumbala kod insan dat minoy rikot ta sangulon at mositar. Jadi yung mositar di nga haratanganak. Iyoho nga haratanak. Korikot ako diri walay siyo nga. Tok kumati siya pinasuangay. O kanibo kung makisusuangan ako diri ba nga. Kaubasan ta kano pagyatid. May ta ka na ambalot nga. Ay hiti ta kasuang bo kaharitid di ba gi. Nga irih na po nga. Ang itong mo di siya anto bohirit totobonom. Ay memang nantaban ako na siya sinumuang anay siya pinapasuang hiriwalay daw. Kuno kailam na kuro. Nga kaubasan ta kano pod apo pasuangom. Ati nga yaman ta kod o gumugurangot bo. Iya di kaubasan. Nga iya di kamoyan ko di tenod. Kada to kakatingay med. Iya ta kano pati. Oromos sa walay oromos. O gumugurangot o gumugurangot o gumuot. Aya pora masilet kambawat tanganak. Ay manguro. Aratian ta kano nga iti di mo. Kasiyam ay hiti ta na pati saliwan. Ay suway na di ka ako kupurimanan ti di hoy. Nga iya di na matugya di siya di kaubasan. Nga ino pa ikamuan ko hiti tampinay nga iti kamuan dat kahobi. Kahobi ka kuno pod hiti ti nga ay miyagal ko moyo ko rikot ta hinad walay daw kayo. Itagalom ikamuan dat monong katingayaman kapengkurod magyagal ta kay ti kapag irati-rati ta kay ti walay wo. Iso iti yanan ta kati oromos. Iya diri. Ay si kamoyan dat pay maha-maha. Suway pon dad hara orang gaji nuhom oromos sa walay na di patut ti dila. Nga iyati na pati tu asanangan da sandiri mangurusam. Ay sit kamuan da piswayan kapyo. Nga pengkurop ya nga monikid datim haro pagyahot katetapan di bo. Monindir-nindir mati di till the end rugi. Oke. Jadi sayradet kori borosan no padatid masitar lah kapagulo. Sayrad kori kata masitar may lawat nga ay tumanud do padadi lo di Lukas hopo dilo. Ino pagyahi lawatan ni masitar di nga papaylo guys yo. Kamoyan na po nga rahit na po kamo gonsok. Milo takod man pondaro mantad. Nakapagonsok, papakan no patujuan no, nakapagonsok, kano dit, pakorikot ti mositar. Iya di. Kamuan na padihom, ay so, dadi lo di Maria, ay di Marta. Tu nakapagonsok, kano mantad.